Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ate Jonah Boholana. Magluto da ita karon og sudan sa tuang panihapon guys. Unya si Kuya Amay to pa dito sa iyang trabaho. Iya ra kong giuna og hatod dinhi. Unya nakoy nakit-an ba sa Facebook man siguro to nga nagluto siya og talong nga tortang talong or bula-bulang talong man siguro to, pero ng banggudon. So ni amantay banggudan atong itry ang katong ako ang nakitaan ba sa Facebook. So gagmay siya nga pagkabanggod, mura kanera siya kaning mura siya banggudan og balanghoy. So itry nato. Pero i-check, anam na to check guys kung wala ba siya ulod. Kay maapil na to torta ang ulod. So, ingon ana ra siya guys. Anamon lang gid natog tan-aw ug wala ba siya ni puyo nga sundalo ba. Kani noong ako ang kanang gibanggod nga talong kay ako jud ning gi-check nga wa jud siya tatsa bisag gamay. Kajud sa guys kay naay nagkuan nag-ayo magkuha na so ni sa iyang sobre nga gisulisit. Kajud sa guys ha. So naay nagkuan guys, naay nagkuha kay nang hatag man silag sobre god kini kay kandidata ba dito sa fiesta sa ubos unya. Gipabalikan ni Kuya Amay karon kay gahapon diri sila. Ya ako ara untang pasudlan ang sobre og 100 kada usaba. Si Kuya Amay kay gusto man niya punan mo to iyang giingnan gabi nga balik lang ugma kay ako ang punan. So karon naghatag daan si Kuya Amay nako kwarta kay iya halaging papunan himo niyang 300 kada usa. Ako sang anon guys ha. So, tag 300 kada usa nila guys ang ipasod ni Kuya Amay. Ako sa ning ihatod dito sa gawas guys. Pesta magud sa San Juan karong 24 man siguro guys diha sa ubos ba. So mao nang naa sila coronation night. Naay nang solicit. Ako sang ibalik ni akong bag. Makatawa kong Kuya Amay kay gigamayan ra siya sa tag 100 nga akong isod sa sobre ba. Mo to iyang pabalikan kay naa man siya savings. Na siya savings nga kana bitong mga allowance niya iyahang nang tiguhon. Iyahang gipunan. So to na tag 300 na kada usa nila. Putapay manggod na ilaha ambot o pila ilahang putapay karon basig tag 1,000 ba or sa una tag 500 man to ilang putapay basig 1,000 na karon ba. So ato na ning ipadayon guys ang ato ang talong nga kuan himuon atong torta. Akong gianam og nabay itom kay
Pero maulagi ako namang gud ni hamis kaayo ning talunga nga ako ang kuan ba. Hamis kaayo ang talong ako ang gipili. Ako kung anamon lagi tan-aw kay basig di ka kumpiyansahan ning kahamis ba niya, basig na ay nikut-kut na sa ilawom. Pero ilhan man ang naay nagpuyo sa talong guys kay kuan man kanang gahi, naay part nga gahi. Kani kay ako ang gi-check humok man jud siya tanan, so wala jud ni siya sundalo. First time nako guys nga magluto og ingon ani. Atong tilokon oy kay mahal baya ning usa ka talong, 18 pesos ning usa ka talong. Okay. So mao ni guys ang nahimo na to. Then ato dai ni butangan itlog kay dugay-dugayon nato ni mulagom ra ba ning talong. Okay. Usa lang ka itlog ato ang utang guys kay para dili siya magbasa utaman ba. Dayon mutangan nato og magic syrup. Gamayon na po natubutang sa magic syrup. Then asin. Galing kay wa na koy kuan guys, garlic powder ba. Tangan unta na to garlic powder. Akong i-check pa ba garlic powder. Wala na jud guys. Then butangan na to og kuan kanang cornstarch. Kay para i-prito, mupilit ra pud siya. Yan. Sakto ra gyud nga usa ra ka itlog ang gibutang guys kay kuan aron di siya magbasa og kaman ba inigprito. Maghawan sa ta guys o Bombay kay para ato ang kuan sibuyas Bombay para ato ang ilamas. Okay, atuan na ng prituhon guys. Hello guys, luto na ang atong tortang talong.
Mga una takarupan ni hapon. Mauna ni ang atong tortang talong. Guwapa kayo guys. Gibati na kog kagutom.